Hi guys! So magtuob na ko. Ibutang raman dari kaliro. Ito na yung oras doy. Wala sa oras doy kaya yung orasan. Wala mo sa doy. Sa may oras? Sigdag-dag na nga. Bularyo man. Ito ba na? Oo, aling oras ba? Ano ka na yung oras? Huwag ka pagkatsing ka. Diyos ito. Just see those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. I'm on to lovely weather for a sleigh ride together with you. Hi guys, good morning. Ang kapudsa ka na lawas, para ko gikulata. Pero nag-inam na kong tambaw. Pag ulit na nagikas badyang, dito nagsugod nga. Alabarag ang uja. Mura kong mawasang na huna. Bang kapudsa kang lawas, para ko gikulata. Ja. Pagkagabi ida na nakahilig ko. Ja. Rabing tumawag, itakigan ko dyan pagkaugma. Hilantan ako, giubo na ko gisikoon. Ja. Nagdayariya pa jud ko. So, nakulbaan ko kay mura si jag sign si Jo sa COVID pero wala po ko mahaglat pero di ka po radyo ko karon. Siguro nag-diarrhea po ko kay gasagol-sagol may kain. Ja. Daghan lagi mga factors na mahadlag magud ko mo to hospital. Mao nga nainom ra lang ko para sila nat. Ja. Nagaan ko mga fruits, unja magtuob ko unja. So, hadang gi-quarantine hang ko galingin guys. So, pa ko ni ulis bahay kay bawa majud mo ginikanan na mga senior na. So, pa ko mo ulis bahay. Ko ana ron alas 11 sa buntag mao pa paghaman nagkaon pa koy gana pait tagahang panglasa. Ko ana gikaon manggang hinugra. Ug gamay nga rice may gikuan kay arang paita man kadyo unja. Agahang kuan temperature ganina 38. Diya karon mo lang ning huwas na. Ya. Dahil gigamit guys kare. Nagdaigdar ko. May hanggi rab-rab sa ahang kuan. Dani ang likod. Agahang uda ni. Diya. O kumulis ba pag guys. Daro ko sila undoy. Kina may vacant dari nga room. Da ako dari. Nag self-quarantine lamang ko para di ko makaamong. Especially sa mga tao nga mahal sa ang kinabuhi ang mga ginikanan. So mga niingan ko nga di sila mong kumuuli kay makaamong kusbay ako lagi hapoy mag-suffer kay ako ra maghihapoy nagkuan nila nagtawag na mugastos ko nung hayog sa mahitabo nila. So ako lagi hapoy mag-suffer. So mao to naka-decide ko nga dari sa lamang ko ja. Second day karon sa ang pag self-quarantine kay yesterday mo ko nag-start. Ja, kapoy yapon ka jugang lawas pero bintahan na gahapon jud wa gani ko ka-vlog gahapon. Ja daghan nang utana nga nung duha ka adlaw ako ka-upload kay wa ko ka-edit kay di jud kayas lawas. First time jud na ma-feel nga di jud kayas lawas ng bagsak jud kaadyo. Ja ang nahuna siguro katong pagligo-ligo na masabadyang spring kay kasugam gud tog pressure. Mura bitaw dadtog kulatahin ka inig makukug ka dadto kay tao mo sa vlog aning kukug dadto kay curious ra pug kugon sa feeling pero grabing sakita man is lawas ang na basin og napamaulan ra ko dadto ang init pud to and then dito ra ko dadto tubig nagpabugnaw dayon nga gikan kus init biyahe nag motor ba sa Miss Dwight ja wa po ko tarong tuog dadto. So mo na ang bansay-bansay siguro mo to hinungdan nga nung naingani ko kay di siguro po ni COVID doon kay ubo ko ikahimamat ng mga tao nga na ay travel history sa everyone that I kanang encountered mura mo po sila mga healthy pero di ka punta makasure pero og mo feel jud ko og worse jud gadyo mo na siguro na time nga adto na ko sa kuan kanang doctor or hospital kung grabe na jud gadyo nga murag di na jud makaya pero sa second day is okay man murag ning bintaha man aghang giinom guys kuan bio flu kay dihas ni agang giinom kay Decolgen man ja
mura magdi na siya mo effect. Although pareho ra sila og ingredient siguro dana, pero mura mas ning adyon ko sa BioFlow. So niim ako BioFlow unja nag-inom po kog vitamins siya as much as possible, kain kog mga fruits. Ja today guys magsigar ko katog. So wa ko kay joy mga kuan sa today mapahuway sa ko. Hawgang matagay sa mo tagatiglom na nga itom ganihang mata ug wa pa siguro lighting ang itom manihang mata. So maura to guys aron mag-update basig matinga mo nganong kanang wa kadyo ko mag-interact sa inyong mga comments. Kaya ni pahuway sa ko unja. Salamat and magkita rata ko nung maka-recover na ko dani. Hi guys, ga-check ko sa temperature. Tanaw na to og ning lower down ba siya. Ganina kay 38 man to kapin. Ja, ang i-check karon. Mubi para man na siya og mahama na siya. Siya na mas mga kalat-kalat dana. Ang kaputsa. Makita naman dyan din siguro sang naong o sang tingag nga. I'm not feeling well and nagauwan pa sa gawas. So second day karon, sa tanaw na to ug di dyan ni maulian. Magkuan na dyan ko ning tingag na guys. Ni us-usid sa gamay. Kita mo. 37.3 nalaman siya. So madyo. Diyan. Mainam na po ko ron. Saan na bang urasa? Kaya magi-urasan. So, there guys. Mayang immune ka ron. Tubig sa. Abray sa ito. Palihog doy. Madsugani. Das undoy dari. Sa kong gitabangan. Abray po na. Hindi mo ko pwede mo uli. Kaya mo uli ko na to. Samot tagka kuan sila na naila to. Samot kada kag problema og takdan sila na to mga tiguwang. Ates dari mga batan-an. Gain rabo ko dari. Si undoy ra expose na dari manim tagdaghan tubig. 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 Balik na pudoy. Ilan na, tibis kini huwas na to. Kamagulan mo, ka? Pamaul lagi siguro ni sa spring. Ha? Pamaul sa spring siguro. Ja, di ba biyahe ta sa motor? Init ba to pag biyahe na to? Oo. Ang inita no. Parang inita dan git sura po tambog sa kanang spring ja arambog na wa ba ja kaadyo. Init to. Guys, napaway sa ko. Matog ko doy. Ha? Tog. Tog lang. Ha? Bye guys. Matog sa ko guys para ma-work ng pang take na tambaw. Hi guys, nimbakod ko guys kay magtuod ni. Mama ko gabo doy nga baga-baga doy. Ako baga. Kaya ato man ko magbawkot. Kaya ko. Magkuha ko gabo guys kay ato mo ko magbawkot. Gusto ko magtuod kay araw bitong mo tawag dana. Mura basta sa jagma luag ang ginawaan. Na may raba kuko na. Papakolor kuko. Dito sa Garcia. Nang tamawa na ni kay sao ka atso. Magtuog ta kay di pa ta gusto ma-entonsis. So magtuog ta karon mawa na ni ja. Maud pa jud panahon kay gauwan-uwan. Mingaw na rabat kung na nagtatay. 3 days na ko kitang na nagtatay, gimingaw na ko nila. So di ko maadyo, di man ko kumuuli dito kay among-amongon kun way na sila, maamong sila sa hang. Pagkakrunta gasa do uli ko. Ha? Oh, pero may iro. Ang dira man siya. Ang benero, ha apil. Ngita sa kong habong. Kata dari da. Ako rin mag-open sa takot. Bakot na kudaan. Uy, magbakot na kudaan doy. Ha? Bakot na kudaan. Oh. Isa na dari ag ka ng kaliro. Nama pa yung ison. Mapatay ka ng iro ka. Ya, jago-jago. Ano pa iro? Pagkaso sa nabi, hindi ka puntahan.
Dili. Guys, tulong sa alas kwartong ni. Jane. Tulong sa alas kwartong, Jane. Kulong na ni mo? Doy? Kulong na ni mo, Doy? Ha? Kulong na ni mo? Hi guys! So magtuob na ko. Ibutang raman dari kaldero. Inamog na ng kaldero. Dari sa tubangan doon, butang. Alright. Dari, natubangan. Kaya ako naman mag-abri doon sa'yo. Okay guys, mag-start na ko. Kakain sila sa'yo. Bye. Ito na yung oras doon. Wala sa oras doon kaya hindi orasan. Wala mo sa doon. Sa may oras? Sigdagdag na nga. Bularyo man. Ito ba na? Oo, aliwaras ba? Wala sa doon oras. Huwag ka pagatsing ka. Hindi ito. 3 minutes. Saba, baby? Bularyo man. Dia? Gabi inita na guys. Wala akong gidutuban. Ang laman susun. Sira mo ko agad doon kinawaan. Ganyan susun guys. Kaman mabugnaw siya. Dagan may di mo to. Daani sa medical field. Pero sa mga karaan na tao. Mga apuhan na to. Inga nero. Pilang tambaw sa una. Mahulian. Mabut sila. Okay guys. Ini sa kubuan sa lima. Ilis ko sa nina. Bubas na. Nga ni pura guys, hindi ka magtuog ka ni singat nga na ha. Ilan. Ilis ako og sa nina kay hindi maba. Na sa nina kalubagan mo singit. Kay mamadahan na pag tagsingat lahi na pag problema. So mag-ilis ako guys aron mag-update unsa og mo gaan-gaan bagang pamati. Hi guys, 5:28 na sa kahaponon. Og ang ikasulti na bubintagang gibati sa pagkuan sa paghuman og tuob. Jadi ako rin thermometer. Check na po na gatong temperature og yung usos basita kay ganin na 37.3 man to. Diya guys, dari ko dari mangga. Ya kapangaan na. Maningkan kaunon ron. Jadi ako'y asin. Ya. Asin. Wala, nag-asin kaya natubigan. Paning alarm, agatang ko ang tingin mo ni. So, hopefully, normal na agatang body temperature para di na ko mag-uaw. Kaya, di pa ni normal na. Naraga kasi. Kuan rabag, hapon rabag ko hilantan. Sikanday na rabaron. Hindi ni mo normal. Kung mapuhon, magpa-check up ng sa doctor. Pero guys, after na ni guys, magkuhan gyapon ko. Maglikay-likay gyapon ko sa nila na nagtatay sa pagmuha na kang nila na. Maglikay gyapon ko. Nalang, tingag na. Ay! Salamat sa Ginoo! 36.1. Kita mo? Yehey! Lipay kadyo ko. Kaining daw naghangilanat. Salamat. Anta, tuloy-tuloy na. Hindi na mo balik sila. Kaya wala ko makinahanglan nila. So anyway guys, pagkaon na kadaring atong mangga. Anitan sa ninaho. Diya, magkaon ta na ni. Kaya ba ko na nang gilaway-laway na nagtanos mangga pagpanit. Kaantag mangga guys. Kay quarantine pills man takaron. Kaya di man takaron sa kuan. Kinulong man taron. Yan kaan salam kong mangga dari. Sorry ka, dos maikag. Aslam-aslam. Tamis-tamis.